Gani eh. Ako dyan yung hotdon tanan. Sana Di ko manghatag. Gago! Ano mga barkada? No, napuyog si Regine o si Delvin. Laro kayo mga ayun to. Ay. Wala mo gutom mo ko eh. Hindi ko siya doon. Asa man ka nagtagbaon? Ay, pagmamamamo niya, mga kang anak ha? Asa man ka nagtagbaon? Gago! Oo, di ay logisa bigla. Kulot yung pasayan do. Pasaya mo rin magkuhan ron, inanunan. Murag on, murag sinugbo. Ay, si Jessa, ilig ka nagkuhan ba? Ay, hindi ako na naggutom. Unsa. Oo nga naman, ron. Uy, ang saman to. Iyat sa drone. Saman. Gago! Dito mga to ila, Jessa, mga ano to. Ano naman ko mapas Sige, sige, apa sa rin. Ano ba? Ito, laro kayo, yun. Tara, yun, dagan tayo. Ato, si Jessa, nagpagtago. Si Jessa, yun, pinipagtaro. Sabi mo na, Jessa, marablag ko nakita. Army, kami. Ay, Diyos, para ko yan. Kita, ay, mo, Jessa. Gutom na gami. Pagkatago, pakadiha. Pagkata, maminig mo. Pagkamulan mo, pagkamulan mo. Pagkamulan naman mo na amod diri, oy. Amod ka. Anong naaman mo diri? Igutom eh, kibaw ka kuan. Sabi subukan niya. Anong naamod diri? Gutom mo. Unsa na pagkaon niyo diri sa akong balay? Oy dira makakaon mo diri? Ay mo. Amol jigi kan dako naman ang gaba-gabaan kita nawon. Prote na nang niwanga. Ayaw, di ma. Awal di kayo, kabawang pang gutom ni dire. Oy, wala kaon sa inyo. Ang diri man magikaon. Unsa inyong gihong? Ay, ambila. Pare mo. Tupala. Unsa inyong gihong? Eh, ako ang mahal mo yan ah. Ha? Ikaw sa gamaya ka, pati na ba ni mong gamaya? Na, Gago! bubukbukan niyo, di ka gamay ka. Oh, Oy, pasagay ka gukot ka na. kagukad ka na! Sana all. Asa man day? Parot na. Alam ko yung matagae. Nadugay ka bayot! Tagawe tani. Ay! Bayot ka. Asa na ba naka? Kaon mo, dali ani, magkaanggad. Uy, nagkaan. Nakatawa ka mo, ha? Kibahan. Siya to, dalawa na pa. Presyo sa lambay ron. Mahal na kayo. Siya ba tawa? Yan kisay gatook na ko. Ha? Ayaw, di ma. Wala. Ganda-gandagan pa. Gito na. Dry mo na dia. Kubig mo. Ay, natawa. Gito. Muwang mo. Ha? Tanap ka, tanap ka. Si time out. Time out ka na. Kapag time out? Time out. Gago! Ito pa yung ako. Ako pa naglakas sa kalambay. Ako pa yung nagpalan. Pinagpupay. Halika rin, Bert. Halika rin, Bert. Siya to, siya. Halika rin, Bert. Halika rin. Kajang ko, kakain daw si Kusab. Isang magkuko. Okay na ko. Kajang ko, kakain. Okay na si Bert. Okay na kami. Kami. Di ko, kay. Abala ko, nadila tayo niyo. Ginagawa Okay na, dili lagi. Dili na. Ano ba yun? Dili na. Okay na ko. Ay, lakay. Oh, awa. Okay na. Ito. Ano yun? Kitay ko. Kitay ko. Dili na. Tara, oy. Ko, kagalo ko. Away mo talaga to. Ako na ni sila ko. Tara lang. Huli na ta. Mga ang galing sa Jollibee. Dali na. Huli na. Tara, ay, Jollibee. Ano po yun? Ay, kagalo ka niyo, ate. Ay, dila ka. Bakit si ka? Dali na. Dali na. Doon na tayo Jollibee. Ay. Tara. Tara.